If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. Oh! Nice! Oh. Oh. I can't pass. Sorry, Lana. What's done is done. You two do your best. Don't forget, things happen. Ash and Kiawe, you guys passed the 4-4 challenge. Now, what you've been waiting for. Sorry about that. It's finally time. Yeah. So where's the boss? Is anybody around? We came here because we want to have a battle. No! Who's that? All of the Pokemon. But it's not that Pokemon. It's Restless! You want some battle from right here? There's no one. I wish I could battle. What a shame. Here we are! We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Laumoy! Pamabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. So alive, make it last forever. Stop in time. Yeah, I'll surrender. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Sabado sa tanang mga dikurbatang tulisan dias Kimunda. Ka mga sitom nga kung makapahipi murag yug mga ninja ug sa tanang mga biktima sa MBIS nga maoy gigamit nila sa pangwarta. Welcome na po diri sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ato ang top 10 list nga mga pangutanang hilaw apan lisod tubagon. Top 10. Number 10. Na kuno'y bag-ong grupo giumol ron. Angan kay Rambut. Rama Bibot. Number 9. Kung si Lollipop mao ang muatbang ni Jonas sa Mandawi, unsa kahay dagkanan ni Luigi?
Number 8. Kung si Mike Rama ang bag-ong COVID czar, unsay itawag nato ni Garganera? Flower? Number 7. Unsay gikabisihan karon ni Junjun Davide? Number 6. Kung naay ungo ang City Hall, sininya mabatid ba kaha ang mananabtan? Number 5. Sama sa rapid testing kits, nagtuto na sad kuno ang laway sa upab aning bag-ong bakuna. Number 4. Mo kunong di na lang magsenador si Gwen Garcia tungod ni Ace Durano. Over my dead body. Over my dead body. Over my dead body. Number 3. Asa dapita nga nagkapareha silang Eli Pamatong og si Totol Batuhan. Kining ilang pagsigig dagandagan. Number 2. Grounds for termination ang masakpan magpalitrato ni Franklin Ong Diaz City Hall. Muding nataktak limar. O ang ato ang number 1 sa top 10 list nga mga pangutanang hilaw apan lisod tubagon. Kung si Rama na ay katungod mangutana sa medical status ni Labella, si Labella na ba say katungod nga mangutana sa mental health ni Mike Rama? Gibalita na nga magsugod na og operate ang dito company isip maoy new player sa mobile ug internet service provider sa Pilipinas sunod buwan. Butang nga gipakagamay ni Ernest Cu, presidente and CEO sa Globe Telecom. Matud pa sa Globe, dili hulga sa ilang negosyo nga musud na sa Pilipinas ang dito. Kay og kompetensya lang kunos negosyo ang hisgutan, nakasukad naman ang Globe dugay ra. Pero ang pangutana, kung makaako ba pod og pangsunog og cell site ang mga NPA nga ang tag-iyara ba sa dito kay parehas pod nila nga komunista? China. In the business perspective, dapat mahulga na mo Globe. Uy. Kay ganina lang, didto na ko sa Globe Ayala. Og atubangan sa kandiison ninyong mga kasyer, nanighawak yung ko nga nagpahibaw nga karon na lang ang katapusang adlaw nga makahikap mo aning kagingking na kung tagsa kalibo. Kay sunod ninyong paningil, makalilisa nga pikat na lang ang inyong madawat diri nako. Mubalhin nako. Globe subscriber ko for so many years. Sa una, pagsugod, okay pa. Pero nagkadugay, usahay duha, tulo, or taglima kaadlaw sa gunson nga kalit lang nga mawa ang internet. Unya, kung mureklamo ka, ingnon pa ka nga bayri sa ning imong duha ka buwan nga utang, sir. Apil magunasabot. Wa dito'y bayad-bayad. Ang gipanghambog ron sa mga taga-Globe, nganong dili hulga para nila ang dito, tungod ang ilang cell sites ni abot na og kapin 11,000 kabuok lukop nasod, samtang ang dito naalay 1,800 kabuok. Libog ko aning Globe. Og di lang tingali Globe, hasta po tingaling smart. Kung ingon ana kadaghan ang inyong cell sites, pero ngano man lagi, nga hapit kada Bernes gabi pirme naman ko dabu-dabuhan sa kong asawa kay kuno, gahi kayong kontakon akong telepono kung dugay kong mauli. Muna nga, pambag nako sa mga parehas nako nga Globe subscriber. Kung magbisyo man ganita, pilian ang bisyo nga di ta kinahanglan mamaong og telepono. So karon, gipahibaw na sa Globe Company nga this year, musugod na pod silang expansion by building
2,000 new cell sites, adding 2.5 times more fiber lines, and rolling out 5G in key cities in the country. Ay sus na nasabtan niya ng burit. For example, kanang moingon nga kusog kaayo ang globe dito sa norte. Og pakusgan na lang, tinuod, champion tingali ang globe sa kakusog mo papilit og posters mga tindahan dito sa bantayan. However, the company saw a 16% drop in net income last year to 18 billion pesos versus 22 billion pesos in 2019, or almost 4 billion pesos nga tumataganting ang nawa nila. Tungod man to sa moratorium pag-lockdown, unya kinira bang public utility sa Pilipinas, naanab na rabana sila anang ilang style nga kung maalkansi gani ang customer dayon ang datugan sa tibok kalibutan. Sumagod parehas ramana sila sa Biko nga magkapuliki tagsagang anang ilang billing kay patungan kadayon anang mga value-added tax, missionary fee, generation fee, miscellaneous fee. Klaro kayo ba nga kining mga kumpanyaha naa na mohunan sa imong kaignorante? But what can we do? Naaman taga-puyo, ilawom sa kuko sa kapitalismo. Dungag pa ni Ernest Koo, CEO sa Globe. And I quote, "The government has been satisfied with Globe's performance report, citing improved internet speeds and continued expansion plans to meet the demand for faster internet." Unsa? Ang gobyerno kuno na satisfied na karon sa ilang serbisyos, Globe? Logic tagamay be. Why gobyerno kung why katawhan? Kung nalipay ang gobyerno sa Globe unya ang katawhan gool, dili na gobyerno. Ang tawag na to ana, gobyerno-gobyerno. Unya, panahon na sa drone sa tingtumar nako mga igalas ako ang daily dose of Lacto Vital kay mura magitaw ni madali-dali natong mga pobre. Kay wa man tay kwarta ikapamayad og mga mahalon nga doktor. So nga akong makubi, igo lang nako palig-unon ang akong immune system bahan og dunag yoy mga sakit-sakit nga nag-atang nato dito sa gawas, magpanagana silang panakod sa atong lawas. Mientras tanto, ato ko nung siron ug unsay mga latest update mga balita ug uban pa nga nagsukadrong dito sa newsroom, atong pasudlon. Di nato lang ayon ang atong kauban nga si Super B. Super B, pasok! Mga balitang fake news. Super B! Undangin na ng lactacid. Testingin ko na ng lacto puppy. Lacto Puppy, ang kalyados sa panglawas. Okay, yarin na po sa itong mga balitang fake news. Lokal. Ang Commission on Elections ni pahibaw nga mugahin ang ilang botan ug di mo minus usa ka bilyon ka pesos alang sa mga botante. Ang maong pondo mao'y magsilbing advance vote buying fee ay hatag isip incentive alang sa mga botante nga kugi nga magparehistro sa COMELEC. Si COMELEC Election Officer nga si Attorney Marco Castillano ang mismo nga niyawhag sa mga botante nga mopatig-hug na ngadto sa COMELEC Cebu City main office aron ilakip ang ilang kaugalingon isip mga newly registered voter alang sa umabot nga
2022 national election. Sigon pa sa COMELEC kaya dunay madawat nga 500 pesos isip advance vote buying incentive sa matag butante nga magparehistro sa ilang mga pangaan. Muhatag usab ang COMELEC og libreng sabon alang sa mga newly registrants kutob Marso 15. O gari na buda sa atong mga balitang fake news nasyonal. Gitugta na ni Presidente Rodrigo Duterte nga makabalik na sa Pilipinas ang mga Amerikanong sundao pinaagi sa Visiting Forces Agreement con VFA. Matod pa ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, gitugta na ni Digong ang pagbalik sa puwersa sa Amerikano ubos sa tulok ka mga kondisyon. Una, kinahanglan ni uli ang US visa ni Senador Bato de la Rosa. Ikaduha, kinahanglan iuli sa WBO ang bakos nga gi-forfeit patok ni Manny Pacquiao. O ikatulo, kinahanglan mo back out ang Pfizer. Pag-supply og bakuna og mo giveaway na lang sa Sinovac nga bakuna from China. Ang damusabang Malacanang tagaan og special passes ang mga sundaong Amerikano nga makasud gawas sa tanang mga duty-free outlet diri sa Pilipinas. O din natapos ang atong mga balitang fake news, balik sa studio at utang Jason. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Ang mga bright boys diha sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, kun IATF, nakahukom nga sugod niadtong Lunes gitugtan na nila nga pabuksan ang mga movie houses or sinihan diha sa mga malls. Butang nga pirteng iginga sa mga mayor dito sa Metro Manila pagkaibaw nila nga nisugot na ang IATF tungod supak ra bagid sila ni aning maong desisyon. Agig depensa, si Trade Secretary Ramon Lopez nagkanayon nga 300,000 ka mga trabahante ang nagsalig sa film industry. Unsaon naman lang kuno ang ilang pamilya. Pero ngano man lagi ni diri Cebu, nga pirte man kaayo ni sila Joel Garganera o kanang iyang mga batos diya sa EOC nga makapanighawak. Kay di alagay ko no, istrikto silang nagbantay aning mga tapok-tapok. Himan-himan ang mga dagko dito sa Manila, okay raman lagi. Sinihan pa. Kaway klaro biyaan niyo. To borrow the words of a great philosopher, and I quote, sige pataan eh. Unya, wala sa tay igong oras sa ato ang baile karong gabiona. Pero ay kamalakas, sunod si Bana, mag-abot giapuntas bailehan. Kuya giapunta. Pero karon lagi kay kinahanglan ko muuli og sayo kay duda ko murag na nga mantay lang naghalo-halo ning akong asawa. Kay namalihog magpahapit ko no siya. Nahala. Pero sa ato mga viewers, palihog ay gyud kalimti to subscribe sa ato ang YouTube channel or you can like and share sa ato ang Facebook page. Or you can search for us diya sa Spotify o sa iTunes. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. O sa ato ang mga local Cebu artists o mga Bisaya, padayon gyapon mig panawat sa inyong mga trabaho. No, padalang diya sa amo ang messenger or sa email ban ato nang matanaw o ato nang ma-play ang inyong mga ang inyong mga obra maestra. O sabay tawag ana yan, obra maestro or obra
Okay? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. At ngayon na lang ta, sunod semana, kuyog-kuyog ta, pero ay kalimti, halang doon si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Langga kini na ang saktong atakna kapila nang mga higayon nga kita nagtambay ayon sa kalipay kasakit atong gipili nga mupahiubos na lang maong ako nagsali nga ikaw ug ikaw nagyud pagkaanindot nga makauban di ka sa iyang atubangan ug sa hangtod-hangtod gisaad sa langit nga ikaw ang higugmaon ko labaw sa tanan. Langga ako langga tulog lang sa akong mga butong walay mga pulong nga makatupong sa kalipay nga akong nabati maong sa karon dili nako angay pangamahadlok kinaanak hinaot nga unta kita magapabilin sa atong gugmasa usah
sa tanan